Sa ngalan samahan ng sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Kristo ang gugma sa Dios, ug ang panagiyos sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mana usab kanimo. Maigsoon, aniya kita sa padayon sa atong pagdebosyon nga to kang San Jose. Kada Huwebes, aniya kita nagmisa para sa kang San Jose. Paninimisa usab, sahid kita sa atong bulan sa pagrosaryo. Si Birhen Maria o sa nga atong gisunod diha sa iyang kinabuhi. Mo ka na nga aron kita mandam ning santos nga kasulugan, pangayontang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios na makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas na dako yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Usa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nakamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel wa santos, ug kaninyo mga igsuon, aron akong yampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-an ang tagidas sa Dios na makagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ato sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa dili kagasoy, nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose, nga bana ni Maria, nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami, pinagi sa mga pangaliya, diha sa langit, o makapahimulos sa iyang panalipod, dinhi sa yuta. Kini ang magipangayo, pinagi sa Hesus Kristo imong anak, nga buhig hari banghanim sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kung dapig kanato ang Diyos, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Diyos, pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Diyos? Ang Diyos mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug nagibanhaw. Atua siya sa tuo sa Diyos nangalyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo, namiligro kami sa tibok adlaw. Nahisama kami sa ihawon nga mga karnero. Dili, hinunua, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako
nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sayang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang mga anghel, ni ang mga langitong punuan, o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot na kapanahunan. Bisan ang kalibutan, sa itaas o sa ilalom. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa tong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. O Diyos, akong Ginoo, kaluy ako tungod sa imong ngalan. Sa imong manggihatagon nga kaluoy, luwasa ako. Kay alaot ako ug kabus, ug ang akong kasing-kasing gilagbasan sulod kanako. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Tabangi ako, o Ginoo, akong Diyos. Luwasa ako diha sa imong kaluoy. Ug pahibalua sila nga kini mao ang imong kamot. Nga ikaw, o Ginoo, mo'y naghimo niini. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Isulti ko pag-ayo ang akong mga pasalamat ngadto sa Ginoo. Ug taliwala sa panon sa katawhan, daygon ko siya. Kay mibarog siya sa tuong kamot sa tao nga kabus, aron pagluwas kaniya, gikan kanila, nga buot muhukom kaniya. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw, o Ginoo. Niadto maong higayuna, may pipila sa mga Parisiyo nga miadto kay Hesus ug mingon kaniya, kinahanglang mupahawa ka dinhi ug muadto sa ubang dapit, kay si Herodes buot mupatay kanimo. Si Jesus mitubag, adtua og suginli kanang milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nagayo sa mamasakiton karon og gugma, ug sa ikatulo ka adlaw akong kapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw ugma ug sa sunod nga adlaw, dili maayo sa usa ka propeta nga patyon gawa sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta ug gibato ang mga sulugoon nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili ka gusto nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw mingon, bulahan ang mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa atong Ebanghelyo karon, ana ang paghulagway mahitungod kang Hesus. Duha ka paragraph nga kini usab maoy paghulagway sa atong Ginoo unsa ang iyang personalidad. Ang una,
ang kaisog sa atong Ginoo. Nganuman, tungod kay kung tanaw nato sa Ebanghelyo, miingon dinhi nga may pipila sa mga Pariseo nga miadto kang Hesus o mingon kaniya, kinahanglang mo pahawa ka dinhi og madto sa ubang dapit, kay si Herodes buot mo patay kanimo. Mura bitaw gihadlok siya, ayaw adto didto. Mura bitaw mga ginikanan sa unang panahon, ay adto didto tudong kay nay mumo, nay wakwak din ha, ay hanas ngit-ngit. Mura gihadlok ang atong Ginoo. Apan unsa man ang tubag sa atong Ginoo, miingon pagani siya, at tuaw suginli kanang milo, kinsa may gipasabot kanang milo, si Herodes. Naghingilin ako sa mga yawa, isaysay niya, pero pan mingon siya, apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw. Nganuman nga magpadayon siya, tungod kay sayod siya sa iyang misyon. Mao na ang gitawag nga courage sa atong Ginoo, mao kana ang pagkamapadayonon sa atong Ginoo. Nganuman, kay tungod nakasabot siya sa iyang misyon sa kinabuhi. Usahay ingon nato, courage is why walay kahadlok. No? It's not just about ingon walay kahadlok, kundi bisan pa sa mga kalisdanan, dili muundang kaniya sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. That's why courage is not the absence of fear, but it is the determinasyon nga mupadayon kay bisan pa sa mga babag, kabalo siya sa iyang misyon. Sa ato usab nga kinabuhi, usahay siguro inga naunta, hadlokon ta. Ayaw paghimo diha sa mga butang nga makadaot kanimo sa mga butang nga mingon pagpadayag sa atong pagtuo. And I could cite even for example, katong mga kaigsunan nato sa lugar nga gibawal ang gitawag nato nga pagpractice sa ilang pagtuo. Nay mga higayon nga ingon ko nga mahigayon nga mag-blessing kog mga rosaryuhan, mga Biblia o nga ginagmay mga religious article. Unya mingon sila nga, Father, dalon niya dito sa usa ka lugar, mao nang kanilang ginagmay kay basig makit-an sa ilang pag-practice sa ilang pagtuo kay bawal ra ba sa ilaha dito. Even I talk na kainomdom mo tatong giingon ako diri sa atong pari sa Marawi. Naglisod po sila dito unsaon pag-practice sa ilang faith kaya ipakita agyud. Pero unsa may nakita nato sa atong Hesus Kristo, ang kaisog niya. Ang kaisog wala magpasabot nga sama sa kung giingon, walay gikahadlukan, no? Naay gikahadlukan pero wala muundang nga magpadayon sa iyang misyon. Sa ato usab nga kinabuhi, dili masiguro ta hadlukon nga sama sa gihimo sa mga Pariseo nga hadlukon natong Ginoo kay patyon daw sa atong Ginoo. Apan mga butang nga makahaylo kanato nga dili na mo padayon sa atong misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. Ikaduha, nga makita nato sa atong Ginoo dinha, ang kining giingon nga iyang pagkamalumo sa iyang kasing-kasing, pagka-tender, pagkalabing niya. Nganuman, gihulagway gani niya diri sa Ebanghelyo nga maingon, pagkadaghan higayon nga buot kong mugakos sa tanan mo maanak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang pako. Mayo kay pagkahulagway ba, no? Kabalon tag himunga ano? Nanaaga na mga piso, ay yun nagduol-duola. Kaya nga naman, duolong yan mo, niya na piso, unsa may buhaton sa imuha? Labukon yung kaana. Nga naman, kay iya mang protektahan. Ang iyang pagprotekta, dili yung paisog-isog, kundi sa iyang gugma, nga to sa iyang mga piso. Mausap ka na makaigsunan alang kanato. Nga kung aduna makitay kaisog, tungod sa atong misyon, kung una man kaisog pananglitan sa pagharong sa mga kalisanan, tungod kay aduna kitay paghigugma sa atong isig kaingon. Nga dili kita muundang pananglitan sa atong debosyon, dili kita muundang sa paghimo og kaayo, dili kita muundang og pananglitan mga paglikay mga kasalanan, tungod kay nganuman ang atong gugma mo'y mapitigbabaw
tungod sa gugma to ngadto sa Dios ug sa atong isig kaingon. Kinsa man ang mga ehemplo alang kanato? Una, ang Ginoo mismo tungod kay sa ebanghelyo. Pero aduna pa kitay mga pipila nga makita nato nga ehemplo sa ato ang pagka-courageous but determined ug ang gitawag nga pagka-tender, pagkalabing in terms of protection. Kinsa man ang atong Ginoo. Ikaduha, sama sa atong gihimo sa pagrosaryo, kinsa man si Birhen Maria. Maisugon siya nga miharong sa hagit sa atong Ginoo nga mahimong nga gipili siya sa mahimong inahan sa atong Ginoo. Nga isip babae niadtong panahon nga batan-o pa lamang maisugon sang midawat sa misyon niya. But in that tender way nga malukpanon ang iyang paghigugma dinhi kanato bisan padayon karon mao nagiampo nato nagaampo kita sa rosaryo pagpahinumdom sa mga gipanghimo ni Birhen Maria nga sa iyang maisugon nga pagdawat sa misyon sa kinabuhi. Kinsa pa usab ang mga apostoles nga maisugon sila nga midawat sa misyon sa pagsangyaw sa mayong balita, and that's why every time nga naatay gitawag nga pagsaulog sa kapisahan sa mga apostoles, kana gyud gitawag nato nga ang color nga red. Kay ngano man, pagka-apostoles sila ug paghatag nila sa ilang kaugalingon alang sa misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. Bisan pa sa mga kalisdanan, sa mga gihandom nato sa St. Jude, nga mihatag usab sa iyang kaugalingon aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Mao ka na makigsunan ang mga personalidad, mga butang, nga makita nato nga unta sa pangaliya ni Birhen Maria o ni San Jose, nga maana usab kanato. Maisugon, dili ingon walay kahadlok, dili mag-isog-isog, kundili ang pagkamaisugon, pagdeterminado sa paghimo og mga butang, bisan pa sa mga babag sa kinabuhi. Apan mas nasabta nato na diha ang iyang maong misyon sa iyang pag-courageous nga paghimo sa mga butang, kung makita nato ngano man nga gihimo day kana niya tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Nganong gihimo na sa gisaysay sa atong Ginoo sa himungaan tungod sa iyang paghigugma sa iyang mga piso. Ug kana usab ang mas makapasabot kanato nganong maisugon kita nga muharong sa mga pagsulay. Ang atong gugma ngadto sa Dios, nga gugma nato sa atong isig katawo, nga pinaagi sa pangaliya ni Birhen Maria ug ni San Jose, makita nato nga ana kana ang atong paghimo sa mga butang nga makita natong kalisdanan man apan pinaagi sa buhat sa Ginoo, pagiya sa Ginoo, sama kang Maria ug San Jose, makita nato nga mahimo kitang magbalampuson sa pagsangyaw sa maayong balita. Sa atong pagkamatkon sa atong misyon dinhi sa kalibutan nga mahimong mga propeta sa maluluyon gugma sa Dios, magampo kita ngadto samahan nga mahimo kitang matinud-anon ug maisugon sa atong tahas. Gamhanang Amahan, paambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Gamhanang Amahan, paambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, matinud-anon unta sa iyang tahas pagkapropeta, nga magatudlo sa katawhan sa atong panahon, sa kabililhon sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, paambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Nga ang pagsupak o pagbabag, dili unta makapaluya o makahatag o kapaitan, ni adtong na naglihok alang sa maayong kalibutan, hinunua, ang gugma maoy mudasig kanila sa pagpadayon. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, paambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Nga mahinangpon kitang mudawat sa pulong sa Dios, bisan kun kini ngihanglag dako gikan kanato o makahatag kanato og kapungot. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, paambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Nga kadtong nagatiman sa mga masakiton, dili unta kapuyan sa pag-amuma
o pagtagad kanila, o paghatag kanilag pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Gamhan ang Amahan, pambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Nga ang makaalim nga grasya sa Ginoo, muputli sa nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Gamhan ang Amahan, pambita kami sa gahom sa imong mga kamot. Ginoong Diyos, ang imong anak nga si Jesus, nagkinabuhi sumala siyang gisulti, ihatag kanamo ang balang Espiritu aron kami makasunod kaniya sa walay pagpanagana paingon sa imong gingharian, din siya ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ka, Ginoo, isa ka gahoma sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawan, amo ka nga pasidungkan, ug maghari ka namo ang himaya mo. Kasamuhan ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulong mo, sundon ko, ipakita ko. Daigon ka, Ginoo, isa ka gahoma sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawan, amo ka nga pasidungkan, ug maghari ka namo ang himaya mo. Mga igsoon, pagamog-kamor akong sakripisyo, dawat nun ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang kalayo sa Espiritu nga nagpadilab sa makasing-kasing sa matinunan sa imong anak, Ginoo, magsantos unta sa sakripisyo nga gihalad sa among atubangan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Diyos sa tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa maya diha sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong
Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos, ipadalay mong Espiritu ng pagsantos sa mga agasa, aron mahimo kinilang kanamo, nilawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, migawas sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini maong kalis sa lugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron na masala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip angayan nga moatubang walagad kanimo. Himua kami mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo among Bispo sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang maigsuon nga nangamatay. Malaom na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magahom amahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita ngadto sa samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug bahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Kaloy
Kini maong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa imong mga grasya, sa imong mga kasa, sa imong dakong gugma, sa Dios no nga pagamuma. Sa imong nga pasaylo, sa imong nga kaayo, sa buhi nga pagtuo, pagkanan ang Kristo. Amo kang pasalamatan, amo kang pasindugan, sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo kang pagaday ko. Sa among kinabuhi, sa langit nung bahani, o binaag kininingpan, o kani sa kaluwasan. Sa buhi nga kalanon, sa Diyos nun nga ilipon, sa imo nga paghana, sa lawas mo galang. Amo kang pahaan, amo kang pasinungan, sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo kang pagatay ko. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makapabuhing sakramento, magpuyunta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos, tungod sa panigingnan ug pangama ni San Jose. Tao nga mataro ug masinugtanon, nga nagalagad aron matuman ang imong dagkong mga misteryo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa pahibalo. Karong umaabot nga Nobyembre 6, 2025, Huwebes, magsugod na ang 19th batch sa atong 33 days reflection on the preparation for the consecration to Saint Joseph. Pagahimuon kini human sa Santos nga Misa, matag buntag. Giimbitahan ang mga bag-ong GSLs o mga interesadong individuals sa pag-apil. Adunay available registration forms sa may fasad. Daghang salamat. Palihog manindog.
Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dadaang kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagampo kang San Jose, Dios sa among amahan ug magbubuhat, gihatagan mo kamig mga gasa ug mga talento alang sa imong himaya, atagi giampo namo pinagi sa pangamuyo ni San Jose, nga panalanginan mo ang buhat sa among mga kamot. Nagampo usab kami nga gabayan mo ang tanan nga mga bana. Unta mapanilipdan ug mahatagan nila sa ilang panginahanglan ang ilang mga pamilya. Hinaot nga panagingnan ni San Jose, mapaubsanod ug masunorong magpakita sa ilang kinabuhi. Kini ang gipangayo pinagi kang Hesus imong anak, nga buhig hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. O Señor San Jose, manarong kagayon ang imong kinabuhi, santos nga matuon. O Señor San Jose, nakita kang tapos, kang anak magbanatay sa bata nga si Jesus. O Señor San Jose, esposo nga maputli sa